Tinuod ba na mga kaigsuonan nga walay relihiyon nga makaluwas? Adunay duha ka tubag ni ana mga kaigsuonan. Tinuod nga walay relihiyon nga makaluwas kun kana nga relihiyon tinukod og ordinaryong tawo. Pero relihiyon nga tinukod ni Ginoong Hesus makaluwas. Ang pulong relihiyon mga kaigsuonan gikan kana sa Latin nga pinulungan nga reli gari. Unsa may buti pasabot? To bind again or to connect again. Ang pangutana, unsa may kinahanglan nga i-connect o sumpayon pag-usab? Ang nabugto nga relasyon. Tali kanatong mga tawo ngadto sa Dios. Kay human makasala ang una natong ginikanan nga si Adan ug si Eva, nabugto ang maayong relasyon tali kanatong mga tawo ngadto sa Dios. Mao na nga gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak dinhi sa kalibutan. Paborito na nga teksto nga kutloon sa mga pastor sa born again, ang John 3:16. Kay gihigugma sa Dios pag-ayo ang kalibutan, iyang gipadala ang iyang bugtong anak. Mga pag-ani ni Ginoong Hesus dinhi sa kalibutan, unsa may gihimo ni Ginoong Hesus? Diretso ba siya dupa dito sa cross? Wala. Ang gihimo ni Ginoong Hesus, nagpili siya og 12 ka mga apostoles, nagtukod siya og simbahan. Unya kanang simbahan, iglesia, gikan sa Greek word nga ekklesia, nga nagpasabot og katawhan nga gitawag sa Dios. Aduna may duha ka kahulugan ang pulong simbahan. Katawhan o balay alampuanan. Ang gitukod ni Ginoong Hesus sa San Mateo 16:18 nga simbahan, katawhan. Kinsa man ning katawhan nga gitawag sa Dios? Taga Roma. Ang Roma 1:6 hantod sa 8, ang pagtuo sa Roma nasangyaw sa tibuok kalibutan. Mao na siya ang katawhan, ang simbahan nga gitukod ni Ginoong Hesus sa San Mateo 16:18. Kung atong basahon ang sulat ni San Pablo, Epeso kapitulo 5, bersikulo 23, si Kristo mao ang ulo sa iglesia, ang iglesia mao ang iyang lawas, ug ang iglesia mao ang luwason ni Ginoong Hesus. Kay si Kristo mismo mao ang manluluwas sa iglesia o simbahan nga iyang gitukod. Ang pulong manluluwas o makaluwas, managlahi sila og kahulugan. Maghisgot dinhi ta og pulong manluluwas, referado na ni Ginoong Hesus nga maoy mobuhat sa pagpangluwas. Maghisgot dinhi ta og pulong makaluwas, buti pasabot ni ana mga kaigsuonan, instrumento, kahimanan sa kaluwasan. Kinsa maning kahimanan o instrumento sa kaluwasan? Mao ang giingon ni San Pablo diha sa Epeso 5:23, ang simbahan o ang iglesia nga mao ang lawas ni Ginoong Hesus.